Dong Jigger, kumusta ka? Huwag sa tanang mga tigpaminaw sa imuhang Dong Jigger on Air sa Facebook Live. Ako di ay si Robert, 41 anyos na ako. O kasamtangang nagpuyo ako sa syudad sa Tanhay Negros Oriental. Para masairan ang tanan, mauni akong sugilano nga naadyoy dakong lama sa akong kagahapon. Dong Jigger, gikan ko sa kabus nga pamilya. Pero lagi gumikan sa among kakabos, naadyo ko'y pangandoy nga motiwas ko sa akong pag-eskwela. Para mahawas ko o kami sa kalisod. Tuod man Dong Jigger, pila na may dagan sa panahon. Pagkahuman ako sa high school, nanimpalad ko sa San Carlos City para mangita ko ug kaworkingan ako. Og swerte kaayo ko pag-abot na ko sa San Carlos City. Sa unang adlaw pa lang, nakakita dayon ko og usa ka pamilya diin na nag-iya og restaurant. Ang kondisyon, mo eskwela o ko buntag, dayon mo trabaho ko sa restaurant o hapon hangtod alas 10. Okay kaayo ang akong oras kay napakoy oras sa pagtuon. Isip usa ka working student, matud pa sa akong amo, matawagan lang siya sa pangalang Jane. Kinahanglan yun nga mahibawan ako ang tanang mga gibuhaton gikan sa pagka-waiter, sa kaha o sa kahira o sa kusina. Wala dyan ako sayangi ang oportunidad kay interesado kaayo ko nga makaibalo. Tuod man ang akong amo, ang tag-iya o sa kadalaga nga magulang nako og unsi katuig. Mahitsura siya, pero nalay pagka busi. Usahay siyempre na siya'y negosyo, iyag yung gipakita nga lindog para nga mutuo ang iyang mga trabahante sa ihang restaurant. Para masayaran po ni mo, akong personality Dong Jigger, di kumaot, taas ko, 5'7 ang ihap akong height, maskulado, kay bugbog sa trabaho sa bukid. Ang akong amo na matikdan ako na mataha ang mga lalaki nga muduol sa iya, kana bang mangulit tao unta kay lagi kwartahan o gadunahan lagi gawa sa ilang restaurant na nag-iya sila og hotel. Hotel ang sa taas o restaurant ang sa ubos. Dong Jigger, ang akong amo na tingala ko kay isaligan niya tanan sa ako ang iyang negosyo. Apil na ang pagpadeposito sa kwarta sa bangko nga nilibo. Maayo kaayo ang iyang tinagdan ako. Gumikan sa iyang maayong tinagdan, ipamalitan ko niya og pantalon, t-shirt, relo, bisan dili pa Christmas o birthday nako. Ang iyang tanang ang ipanghatag nako, matod pa niya, pabuya pabor lang daw kay deserving jud ko nga
tagaan kay buynos daw ang iyang negosyo sa pag-abot nako. Ang iyang mga ginikanan kung mabisita gani, dili man maot og batasan, pero perting mahala ang pahiyom. Nakaingon ko sa akong kaugalingon nga basin ingon ana na jud na sila. Hangtod dong jiger nga kabalo na jud ko mupadagan sa ilang restaurant, nakuha nako ang tinubdan sa ilang negosyo kung unsaon pagpadagan. Maayo kaayo ang buot gipakita ni Jane o sa akong amo, nindot kayo yung mga pahiyom, tamis kaayo. Wala madugay, graduating na jud ko sa akong kursong business accounting. Abini mo dong jiger, hinsamot pagkalami ang buot o tinagdan sa akong amo nga si Jane. Abini mo, wala madugay. Isulayan ako og panguyab. Abini mo dong jiger, wala jud ko napakyas. Pero naa jud sa akong pangunahuna nga layo ra jud mi og gintang sa panginabuhi. Dato sila ug kami pobre. Og tuod man sa dihang nahibal-an sa iyang mga ginikanan, supak ayo sila. Gani giingnan man ko nga dili lang daw ilang anak akong tuyo kung dili ilang kaptangan o ilang kwarta. Abini mo dong jiger, perti jud na akong hiubosa. Gumikan sa akong kahiubos, hinguli ko sa tanhay sa among lugar. Ug pagkahuman sa tulo ka adlaw, hingapas ang amo nako nga si Jane. Ug naghilak siya, kailagi na miss daw niya ako. Dili lang daw paminawon ang iyang ginikanan kay kami min daw ang managipon kung magminyum eh. Dung jiger, sa laktod nga pagkaistorya, gimahal ko ni Jane o gimahal po nako siya. Tuod man, hingkoyog ko niya og balik sa San Carlos City. Og dito nagdesisyon mi nga magpakasal. Sa wala madugay, nakasal jud mi nga legal ni Jane ubos sa supak sa kabuton sa iyang mga ginikanan, ilabi na sa akong ugangan nga babae. Gani sa kasal namo, wala siya mutambong kay may sakit na. Padayon paghihapon ang dagan sa pakinigugmaay namo ni Jane, hangto nakaanak ni ugduha o sa kalalaki o ang ikaduha babae. Kailagi si Jane, duha lang silang anak sa iyang mga inikanan. Iyang kuya nga naa sa Amerika o si Jane nga sa Pilipinas. Dung jigir, usa ka higayon ni anak, kalit lang nga hingbali ang tayhop sa hangin. Si Jane nga akong nakaila sa una, dili na mao ang iyang atasan nga gipakita nako. Kanunay na kunyang awayon, bisan gamay ang hinungdan, himuong dako. Ug hiingon pa sa ako ang nagmahay daw siya nga nung ako daw nabana nga dili gusto siya maginikanan. Gikan sa nag-edad akong kinamagwangan o 4 anyos, dito perte jud usaba ni Jane. Abini mo dong jugin, hingin na nagukunya o papulion ako. Kamura lang daw ko og langaw hing batog sa buko-buko sa kabaw, perte yung pagkasakita. Pero sa sitwasyon, tinuod yun na dato sila o kami pobre. Ug ganing kamot, inunta ko nga mahilot paunta ang tanan. Kadili ko gusto nga mahibulag ko sa akong mga anak.
nakabalo ko nga kung magbulag mi na agi ang kustodiya sa ni Jane, gumikan ng mga gagmay pa sila dayon kwartahan sila. Dong jigir ako lang gianto sulod sa tulo katuig kung naapiktuhan ang akong panglawas. Niwang kaayo ko kay dili ko katulog. Hangtod na ospital ko og dito gitawagan ako si tatay og nanay. Gamagpakuha ko sa ospital og doritso ko mipauli sa akong lugar nga natawhan. Pagkahuman sa usa ka bulan, naisulat akong nadawat nga dili na daw ko pabalikon sa San Carlos City kay ipablatter ko sa pulis ni Jane nga kaya nunay ko daw siyang giharas o gipasakitan. Kining tanan, buhat-buhat lang ni Jane, dili tinuod. Wan ako siya giharas, wagin ako siya gipasakitan. Dung jigir atong higayon na gusto unta ko nga magpakamatay, pero nabalansi po na ko nga daku kaim salak. Dili ko kaliho kung ako jud i-fight ang rights nako sa mga bata, kaya adunahan kay sila. Ang ako nalang paglaom, ang mga bata, mangita dyan na sila o tatay kong manangko na. Dinhilang kukutob, Robert